Nindutag view diri sa Buenavista lubang Buenavista. Uy, murag kailam ko ani ba? Uy, Lods, ikaw din may hapon mo diha. Lods, Ronald. Unsa may imong gi tanaw-tanaw diha, Lods? Kapayas lagi, dako igbunga ba? Kapayas no? Unsa may makuha nimo ng kuan, Lods? Pagtulunan sa kapayas, Lods? Kumbaga Lods, no? Kung imong tanawon ang mga kapayas ba, ang pagtulunan niya itong makuha nini, kung tanawon nimo, namunga sila og taman. Mo biya ni ang tawag po sa Ginoo na to, na kinahanglan tang mamunga og maayong mga bunga. Karon ra ba mga kabatan-unan kay tuwa na sa kahilayan, tuwa na sa mga dili maayo nga mga buhat nga namunga pud ang ilang mga daotang buhat. Pero dili ni maoy hagit na to, kay ang hagit na to nga kinahanglan mangutang nga magbalaan mo nga instead nga sa kahilayan adto unta ta sa panimbahan. Ang kining mga kapayas Lods nagtudlo na to nga kinahanglan usab kita nga mamunga. Kung ikaw karon ikaw kay active ang panimbahan, nangalagad ka simbahan, kinahanglan ka mo padayon. No matter what, bisag unsa may tabo, anawa ang panahon grabing inita na karon, pero ang kapayas namunga gihapon. Ikaw pod bisan unsa pa man yung mga pagsuway sa kinabuhi, kinahanglan pud ka nga magpadayon ug mamunga aron ang mga kabatan-unan mas mudaghan pa. No? Sama ani Lods, active kayo Lods sa kalituban. So, Marto Lods, God Sige, bless. Lods, salamat kay Lods. Sige.